Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palmay Drama. Karon mag-upload na punta sa atong Palmay Drama compilation part 40. Ta dili pa ta magsugod mga listeners no. Turi sa tao na. Sa ta magsugod sa atong drama ug katong dili ganahan mamina, pwede ra niyo i-pass forward dito mo sa atong drama. Mubasa ta sa atong mga comment. Arita sa atong comment section. Basa na to si Oscar Abayadog. Salamat na sad sa bagong upload idol. Salamat kanimo Oscar no. Sa pirmi nimo pagpaminaw sa atong mga drama. Ug kang Binji Kasyong. Idol, shout out from Dasmariñas, Cavite. More drama pa idol. Salamat nimo no Binji Kasyong sa pagpaminaw nimo sa atong mga drama. Ug kang Bika no. Idol, daghan kayong salamat sa pag-shout out kulba kay imong drama idol kay among silingan diri sigig paminaw sa imong drama buros na pud. Daghan na kay anak. Pang isa ka dosina na. Grabe daghan na kong anak ko diha. Salamat nimo no Bika sa pag sunod sa atong drama. Kang Music Lover Mix, salamat idol, lingaw kaayo mi sa imong drama. Makawala jud sa problema. More drama pa idol. Shout out po nako dia si Romy Boy no. Maay mo pagpaminaw dia Romy Boy dia sa tuod Mantikaw. Salamat kayo Romy Boy sa pirmi nimong pagsunod sa atong drama. Ug kang Dodoy Ugay, salamat diha pa parts sa pagpaminaw. Koy kauban diri no. Romy Boy, naanay nakita na ko para sa imo dire. Kinahanglan imo pa ning paeskwelahon. Kay muuban ni sa ipauban ni sa imo. Bata Bata pa kayo. pila edad koy? 20 pa 21. Pila edad koy? Mga 21. 21. Pauban na kang Romy Boy diya sa Mantikaw. Yaya Romy Boy wa. O mauto no. Ang panawagan ni Kuan ni Dingkoy panawagan niya. O ako i-shout out dahil no, si Elizalde Lingkit dia sa Dedaban, Manolo. Maayong pagpaminaw ni mo da, Elizalde Lingkit. O shout out po na ko si Nidi Ross no. Shout out dia Nidi Ross sa pagpaminaw po nimo sa atong drama. O di na nato tas-on mga listeners. Ato na sugdan atong Palmay Drama compilation part 40. Na, ginaingon, aron dili makonsumisyon, go with the flow na lang. Aron hapsay, way away. Maoki na naitabos kong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalit. Unsa? Magminyo na mo ni muna ba, Jeb? Oo, unsaon. Nasudlan naman ko by Harold. Unya, masakal na kanini ha? Hilom, oy. Masakal. Way, kwenta ni mo. Pero may nakang balibad kong mag-email ta kay suko si Irene ni mo. Mga kaniya. Noon yun. Noon yun. Karon, bahalag mag-away, maka-MA lang. Nya, dada si Irene kasalang mo ha, ni Muna, by Harold. Dadon kayo? Naunsa man ka, Jeb. Giigo man nimo si Mona. Love mangguguniya ma. Love sa na ko siya. Timan Jeb. Why forever, oy. Magkabuwag lang gihapon mo. Ma, Maldita ba nas Mona, Jeb? maldito mang pugo. Uy. Hala ka, day. Mangwintas kag bukog anang Jeb. Ibagminyo na mo. Dagan pa ibagbahay na si Jeb. Sorry, day. Magminaldita man sad ko. Kung maasawa na ko ni Jeb, ako na itag-iya niya. Watch out ng mga babae niya. Upawan yun ako sila. Ayog sultig patapos day, uy. Remember ha, si Jeb kay spoiled nga anak kay pinangga sa mama ug papa kay only son. Ayaw ko gadlo ka, day, uy. Kay ako, unsa man day ko. Only daughter man po ko, di ba? Aw, magdigi mong duha. Uni ka iyo ug uni ka iha. Kompleto na ang listahan ako sa akong gipag-imbitar alang sa tong kasal mo na. Kinsa man ni siya? Siya ba? Kining Chinky ba? Wa man ko makailain niya, uy. Imo ning ex, no? Oh,
Kini si Angel, si Bea, si Angelica, si Maine, si Aiko. Imo man silang mga ex. Ano yung bitahon pa manin mo sila, Jeb? Hala ha. Aron maikog sila nimo. Og dili na sila magpaduol nako. Kay may tagiyan ako nga mao ikaw. Bantay bitaw ha. Bantay jud ka nako, Jeb. Duwa tag-email na. Nainang hagad na ako nga maayo kay Manuwa. Si Beji, batong doon, may utong dua. Busy kay na siya ugma na bay. Kay ugma na bayay ilang kasal ni Muna. Suwayan na itong text, ha? Kung muukay siya, nice kayo. Asa ka, Jeb? Ako sang atuon sila si Bay Harold ug si Bay Dave muna. Kay? Basta gud. Kay mag-ML mo. Kung maminyo na ta, Jeb, ha? Hunungan na ng pagsigil mong duwaan ng ML, ha? Ah, hasta nga kung gusto imong pugnan. Naunsa ko ka muna. Basta kay mo ni akong gusto, Jeb. Uy, di ko gustong butaan nimo kung unsa kong buhaton na. Mao na itiman ni. Da, unsa na? Wa pa gani mo makasal, kita ng katag. Buang mo bayhana. Tuo siguro siya nga makapugong siya nako. Oh, wa man gani ko magpugong-pugong nimo nga imo kong inahan. Siya pa ka ha. Aw, og di ra kag mupugong nako ma. Kay inahan man ta ka. Si Muna pangasaunon pa. Oo niya, unsa man. Ay, kaayo bang i-cancel ang kasal oy. Hoy nak, ang kasal kung baligtaron na, sakal. Tuara si Jeb ay nagtupad og si Harold og Dave. Karon kang tawhana ka. Jeb! Muna? Sa bago nimo. Hosay saba ha? Barog diha kay may adtuon ta. Kasal na nato og banya mura lang kagwa. Barog! Ay, wa na. Pildi na tabay, Jeb. Sus! Asa ko nimo bayhana ka oy. Hoy, ay kog tulisok ka, Jeb ha? Agi. Dako ka ni puta. Oh, Jeb, sorry. Jeb, sorry, nakalitan lang ko. Ay, gaksa! Oh, Beji, natong basa ako, pabarog ka ba? Paparo ka sa giya! Makaragot! Jeb! Medyo naipit yung kuba. Dahilom na, uy. Kasal pa ano ninyo ni Jeb. Mga tulata na. Tana sa simbahan, uy. Huwat na lang ta sa wedding car ni mo. Muto nga ka si Jeb sa mong kasalday. Wa ba sa mutubag sa akong tawag og text niya. Ay mo to nga lagi to. Maayo ang tatay. Ay, nanawag na si Jebo. Tuan na siya sa simbahan. Ay, salamat in town, Lord. Jeb, undangan na ng pagsigin mo ML, uy. Sharo naman po ka, uy. Tautuo sa mon. Kay hapit na mapili ang kontra. Uy, nangubo man ka. Bugnaw kang irkon. Panuhuton ka. Ay, bahalag panuhuton ko. Ikaw rin ka maong mag-ML. Ako sabi, mag-ML ko. Bao ka? Dugay na kung kamao ini, uy. Busa puslan man, mag-ML pod ko. Unya na lang tatawag mag-charger ha. Ini ko man ang tugduwa sa email. Way jirjiray, uy. Puslan man, mag-ML ka. Una. Gusto ko na imong gibuhat ya. Nag-ML. Nagduwa kasi mo ha? Maubitaw ni akong ML. Murag lami. Daka. Ito ko din mo tanawon mo na. Ako dahil email mo bi. Musa mo kag kumurag lami na. Musa mo kag lami. At iman na sana imong pag-ML. Ang unya na to. Bahal magpili dito. Ito imong email na. Murag lami na. Jeb. Kilok. Email sa. Murag lami. No, murag lami. Jeb.
Birds flying high. Unsa day? Go with the flow na lang ko, day. Ganahan man gyud mag-ML permi si Jeb. Aw, nag-ML na lang po ko. Aron way gubot, way away. Nagkat-on na lang kog duha og ML. O kami nang duha ni Jeb ang nabuang sa ML. Hala, no? If you cannot leak them, then join them. Ana na lang ang peg. Mauna, day. Ana na lang yun. Ano nga sa lang pag-email mo diha mo na? Mani, nag-imo diha, Jeb. Uy, ayaw sabi kay hapit na mapildi akong kontra. Buhi ang cellphone mo diha mo. Giganahan ako diri. Maniho lagi mo good. Mas nindot man din yung ML kay si Jerjer, uy. Saba ka diha mo na, uy. Lagi, day. Mas giganahan pag yung kung mag-MLI kaysa mag-Jerjer me. Uy niya, ang reaction, Jeb. Oh, lain sa kayog nalipay siya. Naglagot yun, syempre. Katawaan ni mo sa. Katawanan mo lang. Ay, malingaw man ko din yung Jeb mo na, uy. Mona? Ma? Unsay imong gibuhat? Nag-cellphone, ma. Nahibaw ko kay nagkupot kag cellphone. Nagunsa man ka? Seryoso man kaayo ka, ana? Nag-ML ko, ma. Mona. Ma. Mabdos na ka? Unsa, ma? Mabdos na ba ka? Wa pa. Oh, unsa? Uy, nga naman. Sige man kong kadaog, ma. Oh, unsay sige kag kadaog. Unsa tayo imong gipangutanan ako, ma? Time pa saragod. Huno nga saragod ang pagsige ni mugduwaan ng cellphone, be. Mag-istorya tagtarong mo na. Pwede na magkunta mag-istorya, ma. Unsa tayo imong gipangutana, ma? Mabdos na ba ka? Wa pa. Ano man? Wa pa man sudli. Ay, hatagi na in town ko ninyog apo ni Jeb. Uy, Ayaw na lang pagdali, ma, uy. wa man ko magdali. Magduha naman ka tuig, sukad mo nakasal, pero wa pa man gyud taon ka mamabdos, day. Huwat lang, ma. Wa pa sa tamang panahon. Karon mo ay tamang panahon mo na. Bitaw, ma. Mabdos na ko, uy. Next week na ko mga anak. Oh, next week? Uy, kagamay gud sa imong tiyan mo na. Pag-sure, uy. Welcome to Mobile Legends. Una? Uy, ngano ko uy? Sunod-sunod naman ang pagsakit sa akong tiyan, Jeb. Mga anak ka na? Mura. Dato na ka sa ospital. Punta nga sa nang pagduduwa ni mo diyang email. Uy! Dumadaong na ko, Jeb. Hapit na. Hapit na yun. Dumadaog. 5 seconds. Hilom niya ako muna. Hilom niya uy. Hapit na. Smash them. Uy, muna. Uy, muna. Nigawas na mata. Nanganak ka ng duwa lang gihapon og email. Medyo naipit yung kumba. Diyos ko, Lord! Kung siya man taon nga akong asawa! Nanganak ko samtang naggawa kong ML. LR, no? Lagi ra. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tisoy. Ginaingon, tulon sa may batasan sa mong asawa, dawata. Kay gipakaslan man mo siya. Mao kining nitabo kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalintan. Oh, mulakaw ka na, Tisoy, nga gabi naman. Kuan pa, mamisita kong laylay pa. Oh, Laylay. Kinsa mo ng Laylay? Anak ni Edna? Dili iti. Oh, Lain nga laylay. Ganahan kong laylay pa kay taas kay buhok. Ay, katong amig ang barkadang Ariel, mao to? Oo.
buhol ray imong nagustuhan ana. Di na gugma po ko niya. Pa, nilaylay. Sige pa, atul ko. Wish me luck to lang pa. Nga sugto na kong laylay. Daoy. Say daoy, laylay. Mauha man ko soy, uy. Kasi may kawawa ni mo. Sungugon niya ta. Ayaw sila tagda. Ay, importante nga nahigugma ko ni mo. Huwag nahigugma sa ganako. Bitaw ti soy, uy. Nahikugma ko ni mo. Naaram din na. Ngayon sa man. Sugto na ko ni mo karong gabi una. Ha? Laylay? Kasweet ba yan ninyong duha sa? Mura biya sa mga tukmog punay. Siya anak gina pa. Ilabo gini mo babae. Saba diha. Karon kayo yapaman mo, mura mong tukmog punay, hindi kami nyo, punay mong tinukmuray. Dili, di na may tabo mong laylay pa. Kinsay nagingon. Si laylay. Ingon siya. Uwa ko rin makauyan ako imong papa, soy. Maong nang yamit siya. Oo. Nakauyam siya uwa, laylay. Oo, di na importante. Kaya di man si Papay magtipon ni mo, ako man. Mas nindot man gud ang ma-feel kung imong ukangan, makauyon ni mo. Sakto man si Tisoy Laylay. Siya may makiktipo ni mo, dili man ang iyang amahan. May pa Gina. Oh, May pagitan lang Gina. unsa? Oh, di ba? Gina may okay good. Ya, uy. Ugmam ko ni mo, laylay. Oo, po ko'y mahimo kung wa makauyon ako ang papa ni mo, gud tisoy. Mauna diha. Kung maminyo na mong Tisoy, maglain gud mo puyo, uy. Oo, Gina. Mao gyud na mahitabo niya. Kining pa, magpakasal na Miss Laylay. Bahala ka, Tisoy. Basta, wa ko magkuwang sa kong pagtambag ni mo. Hop agani mo moabot og usa ka tuig sa inyong relasyon. Kasal dayon. Laro na magkapanga. Wa ka makauyon kang laylay. No. So ito ha sa siya umayo, Tisoy. Kay kana ra bang kami nyoon do dili na sama sa init nga makaon or kanon nga mahimo panimo kining iluwa. Malditag kaliwat ng imong asaw unundo kanas laylay. Basig under desire ka lang. Uy. Di ko ganahan nga motipon ta sa imong amahan, tisoy. Nga naman. Lainan ko. Di ko ganahan kyud bisag unsaon. Nga asa mata mamuyo lay. Bisag asa. Mga bantagbay? Oo, kung naay kaabangan. Sige, mangita ko. Ay dugaya ha. Kay bisag unsaon ako. Di tsug ko ganahan nga makikitipon tagpuyo sa imong amahan. Ano nga bang paman mo? Ani may dakong bay. Magasto-gasto lang yung katisoy. Mura bang dako kag sweldo do? Nagkaunahon ako pa nga mo-abroad ko. Samot! Pa? Imong biyahan mo asawang si Laylay nyo ma-abroad ka? Bida. Naglain mo asawa tisoy. Labi maglain mo pinuyanan do. Ha? May nang niabod ni sa ato kay niapod kong makabantay sa wansawa ni mo. Uy. Yes! Ngano ka, oy? Sulbuan lay. Magkalargan ko sa Dubai. Dubai? Magasa Dubai? Manabaho. Mo-abroad ka? Walagi ko na mo sultihi. Wa lang kay basi di ka masugot laylay. Kuan alang ni atong kaugmaon lay. Ug sa umaabot ang anak. Mo-abroad ka? Imo kong biyaan, tisoy. Di lagi ko musugot. Nga ko tipo sa mong papa. Gano man laylay, gano man. Stagod. Di na siya musugot nga mutipon siya dinis bay. Aron di ko makabantay sa iyang mga bating lihok. Yada day ka? Taon-taon ako din eh. Taon-taon ako naabot. Pamati lang ko sinyong gililisan, Lele. Pasag din ang asawa ni mo kung asa din siya puyo. Kaklaro, ana. Mo abroad ka, unya, naaman ko. Di siya free sa iyang pagabuhaton kung wa ka tisoy. Pa, asa pagsulting ingon ana, uy. Nga naman day ko, unsa ba kong klase sa pagkababay? Sumaan ni mo.
Ikaw ray nahibaw, Laylay. Gusto naman na, gusto na. Basta, iniglargan ko subay. Ani ka ng puyo din sa umbay, ha, Laylay? Kunya ta maglain ka ng naan ako. O magpalit tag yuta para may tupatukuran sa tumbay. Nagkasabot ka ba, ha, Laylay? Asa man ka? Ilis man ka? Trabaho. Trabaho ka? Opa, aron ko malingaw. Pulsikig puyos bay, uy, laay. Makapatiguang. Nagpahibaw kag tisoy nga trabaho ka, ha? Ang tuwar ba sa abroad imong bana? Naibaw, uy. Misugot man siya. Adun ako pa. Bye. Oh, oy. Way taho day. Way respeto akong umagad. Peh! Hi! Hi. Bago ka din sa kumpany? Oh. Ako si Peryo. Ikaw? Tawagan lang ko Laylay. La la la. La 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 la. Joker siya. Laylay, diretso out. May party ni sa akong itrabaho, Auntie Soy. Mananghit ko nimo nga moatan ko, ha. Oh, sige, sugot ko. Sultilas, Papa. Salamat, Tisoy. I miss you. I miss you po, Laylay. Hapit ka ba ulit diha? Inig ulit ako diha sa Pilipinas. Birahan di kang mayo, ha? Birahan di ka. Sige, bye, Soy. Amping diha. Amping po mo diha, si Papa. Ha, Laylay? Amping mo. Bye. Mayo kay dada sa ati kang imong bana nga may party kang tambungan lay. Nadaraman pod, uy. Mito si Tisoy nga, company party ang akong atinan. Pero ang tinuod, it's church time. Ikaw man sad good. Sige kag text ako palami. Palamian ko ni mong maayos text. Uy. Karon, true na jud ni, di na text. Time out. Wait, time pa. Doon ko nangandoy inilay. Lang, samutag diningaw ki ini kay ito kasi tubang mo ba? Ay, maon yan. Sa'yo mga mata. Masagot mo ko. Gusto. Ay, Okay na eh. Kaluwas mo naman. mahawakan ka. Mukha. Di ka na harang pilit na yan. Isa. Ikaw. Ang sa punto ka ini. Tisoy? Kurat ka sa. Di naman sa kikikan. Kadlaw na maron. Ha? Kuan ka ng kuan. Dugay ko na hibaw eh. Nga nagbudhi ka sa itong kami yun. May laki ka. Ha? Laki ko taon, uy? Wa? Ha? Kinsa man yung lalaki ang magkikauban? Nga nanood mong butil. Ha? Oh. Kinilitrato. Muna ako ebidensya sa iyong pagpanlaki, Laylay. Dili ka magkalimutan ko. Nganon ka buhat mag-ini? Nganon, Lay? Kung sa may nani mong lalaki, gawa na ko. Ha? Sa gunto ko niya. Uy. Matagbaw ko niya, Soy. Makasagunto ka sa mong laki. Uy. Medyo naipit yung kuba. Wa na din kang istorya. Nakigbuwag kong Laylay, akong asawa. May ayo. Kay di man ikabiligbay. Nangita maglaing kalipay. Nilagi ko no. Magkasagunto ko nun niya ang iyang laki. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dundun. Gidaingon, pahit kini maminyo tao ko sa babae, maway gusto na to. Kay bisan pa mo saon na to, pag binuutan, kita pag-ibighian. Okay rin nitabos ko kinabuhi. Magilit ako mahimong. Dahil na. Pasilo ako dun. Naibaw kong matinud-ano nang nimukugma rin ako. Apan ako'y gusto ni mo pisag Di maluwit ako ka na ako dahil sugta ko.
Isaan ako. Kung di mo ko sugton, pakaslan din di ka. Magbinuutan ko sa kumagabana, day. Dili ikaw ang lalaki nga gipaabot na ko manguyab na ko doon. Di asan mo eh. Ha? Di asan mo. Bada. Si Marlon ang akong nagustuhan. Ay, ayos. Kung siyang manguyab na ako, sugton din ako siya. Usbon ko pasaylo ako. Kaya gini mo. Nakadungog ko ha. Mauto. Pasaylo ako doon. Uy. Ako'y nalooy na gunahon na ni mo eh. Sige kag balik-balik pamisita ng Lorna. Wa yung kasugta. Gawin ang imong pagpambugkos, imong gugma nga to. Lorna doon. Kay, bisan mag-unsa ka patingali. Di yung kasugto niya. Mati gusto ni mo. Pamring mamatay kit nga ko ani pa. Kasi may buhaton ako aron iya ko sugton pa. Bisan pag-unsay buhato ni mo, di yung kanya sugton. Grabe sa labo. Busakon ako pa ikaw. Itang babae nga imong paguyaban. Pagkadaghang babae niya. No mas gwapa pang Lorna. Si Lorna pa. Nasa Siya. Uga na lang ako higugmaon. Si Lorna lang papaamado. Ako ba ikaw ba? Kanan na lang si Tisha imong panguyaban. Kita ko kasi gusto nimo. Sigurado gyud ko nga iya kang sugton kung imo siyang digahan sa imong gugma. Huwag ka gustong tisya. Bes daw. Wa. Bida gyud nimo eh. Naman. Ako pala nagustuhan na ng Tisha eh. Naman. Pangasaon ko man gyud na ba? Bida Pero wala gyud ko niya sugta. Kay but lang ano ka eh. Ikaw ba dun? Ikaw may nagustuhan ni Tisha. Ikaw. Busa si Tisha ang panguyabi. Si Tisha ba? Ayaw pang ambisyon sa babae nga why gusto nimo? Baislaw. Unsa? Uyab na si Lorna o si Marlon? Ubay. Muna isulti ni Marlon ako. Ako naluing nga nagunahuna ni Lorna bay. Kay klaro lang nga biluangan lang siya ni Marlon. Kay kana si Marlon wala gusto ni Lorna. Nanguyab lang na siya ni Lorna kay si Lorna may dipakita bang akong gusto niya. Kaluin ni Lorna. Luwi mo lang. Napunta siya sa lalaki nga. Igo lang siya binuangan. Mao ba? Ha? Nakahuna-huna lang kang manguyab ni Tisha? Oo pa. Mangyab lang kong lain. Aron, malimtar ako si Lorna. Arme, no. Sige, pag-yubi na si Tisha. Butam sa nabayana. May pagkatumbo yun, pero lami. Murasag si Inday ba taon akong amiga ba? Sana ko man lang si Degirli kay lain mong kayo. Pero lupyak lang dugaan mo rin lang. Buta na, uy. Patos girli, guwapa. Patos girli ko. Kailan ikatumigan? Kailan ko ito? May pagkatumbo yun, pero nindot. Lami itong girli. Lawas pa yung nindot kayo. Pero manguya pa kati siya pa. Kaminyo na kayo ko. Sige do. Layo tos girli. Pag menyo na, aron makabato na kay imo kog gagiliwong pamilya. Husto naman sa kahida. O, Don. Gisugot na ti ka. Dugay na sa kung nagpaabot nga manguyab ka na ako. Manginaot ko ti siya nga. Malipayon ko ba nimo? Magmalipayon ka, Don. Kay matuod kong nahigugman mo. Nya ugma manurid ha, mag-date ha. Oo ba? Sige. Manuroy ta ugma. Muuban ko nimo bisag asa ko nimo dad-a. Kay mahal ta kayo ka, Don. Ihatag ko nimo ang tanan nako. Ihatag ko, Don. Agtinuod ti siya. Si Lorna gyud akong gigugma. Apan wa ko niya sugta. Don. Ayaw gipamugos ang imong kaugalingon ngadto niya, uy. Ako ang tinuod nga nagmahal og nahigugma nimo. Ako, Don. Salamat. Salamat si mong gugma ti siya. Ug mahinaot ko nga makalimtan ako si Lorna sa hingpit. Malimtan mo siya, Don. Malimtan mo siya. Buhaton ko ang tanan aron malimot kaniya sa hingpit. Muta di ani mo eh. Bisag ako'y gusto ini, pero
Humuto. Malimot tinod kang Lorna. Sukad pa. Karon pa ba ko nakasaway nga gihagkan og laki ang ako aoy. Ang sabi sigaw ka ni una din. Ginuka gid ha. Basta ko, karon basta ko kasuway. Ingon ini. Malimot ang itong nada. Malimot ko. Ika niya mo nagmutapon sa kundunggan. Ay, bisa ako gusto niyo pero alam ni. Sige pa doon. Ginuka na gid oy. Doon. Fall in love, don't hurt that I would never fall in love. Sakit ta oy. Gulgul akong ginawaan. Ba? Okay. Sige pa. Sige pa. Tanan na, magawas tanis. Hulads na. Tanan. Nya saragod. Sakit. Sakit pa kay ibangon ko. Sige pa. Ay. Okay, baby, agaka na lang ko, baby. Agaka na lang ko. Dali. Sakit kaya akong kuan, uy. Una na. Sige na, agaka ko. Uy! Baunan na! Baunan na! Unsa? Si Lorna, buot magpagkamatay? Kay, wala ba kita niya si Marlon? O lagi bay. Mo ni akong giingon. Nga igo na siyang gibinuangan anang tawhana. O, asa man siya, bay? Tuwa sa ospital bay. Kinig-inom og hilo. Uy. May gani kay nadali og da sa ospital. Og luwas ra ang iyang kahimtang karon. Mato ka sa ospital. Magkikita ko niya. Unsa? Ikaw mo pagkasal ako. Bisag mabdos ko sa anak ni Marlon. Magyapon kong pagkaslan. Kana tungod kay mahal ti ka. Dili ko gusto mag-uul ka. Ako'y pagkasal mo. Ug ako'y mga mahan sa bata. Asimuntian. Dondon, salamat. Sige, magpakasal ta. Salamat. May gani kayo makuha ang bata human kumiinom kilo. I tried to live without you, though I found it hard to do. Thought of yesterday. Asawa ni kita ka. Ako ni. Di man ako. Ano ko asawa? Sige, magtawag maayo. Dali na kayo. Lorna. Dili ko magkatunay mong gisulti pa. Wa maglaib na ko si Lorna. Dasad nung istorya ha. Ako mismo nakakitang may kuyog sa laking Souls Hotel. Yan ka mo to, oh. May babae kong murikat nga gi-check-in dito sa motel, oh. Di? Oh, pagdayo na mo kadaog, ikasugat na ako ang imuhang Lorna og ang lalaki. May kabit si Lorna. Nga nakabuhat man siya na ako ini. Ano man? Uy! Mahal man ang tati ka. Apan nga nung imam kong giluiban. Dondon pasaylo ako. Paano ko'y gusto ni mo? Maong nangapit ko. Pasaylo ako doon. Ang amahan ba si mong anak? Si Marlon? May imong kabit? Dili, uy. Lain mang laki, good. Doon pasaylo ako, ha? Lain. Lain. Buwag na Lorna. Gibuhat ko ng tanan. Apan pakias ko. Ano mahigugma ka na ko? Kung magbuwag na lang ta. Buwag na! Tagabunig matanaw dayon ng pangita. Ilidyon ako kabunga. Nitikhan po inagihati pangayo. Nakibuwag na lang ko sa kong asawa. Huwag mo siya gusto na ko. Sa kigbuwag na lang ko ni Lorna. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sidra, ginaingon, ikaw ang amahan ni ining akong gisapak. Pankon dili ka mo angkon, tuwaton ko na lang ang tanan. Kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong. Ay, kalimutan. Oy, Sidra, ayaw taog sugtad ng tawhana. Gikabuangan ka lang anang Milvin. Abi kay nagpakita magkagusto niya, iya sa dayong pahimuslan ang higayon. Pero nay,
Ay, ganahan man dyan ko niya, uy. Dugay na ba akong naibog anak niya, Noy? Kung dili ka gani patuon ako, aw naara nimo. Basta kay klaro kaayo nga way gusto nimo ng Melvin. Wag yun, Sidra. Ako nalay hatod ng mga naugan ng linabhan na ibisel lang, Sir Alphon. Ah, na sige. Kay basid doon na po to'y isugo nak niya, bugat ba, di ko makadaog. Sa iyo, sa dana niyang na-paralyze na ino? Ay, oo. Doon na baya na'y uyab nga batanon. Makahimo patingali na ibabaw sa kama si Sir Alphon, oy. Kay doon na may uyab nga batanon nak. Ang kuyaw lang kung igo rasan siya nga gipangwarta. Maupod. Sige na, oy. Ako na niihatod sa ilang linabhan. Salamat kay Sidra, ha? Na ikaw ay mihatod sa gilabadahan ni nanay mo. Ay, ganahan magyug kong mutan na ugatan ang babae, oy. Guwapa rabasad ka day. Kay Sidra, no? Gwapa lagi, sir, pero pobre man. May kakidato man ka. Dato lagi day, pero biyudo na. Gusto ko nga makiglib-in o babae nga batanon. Pero ang mga nauyab na akong batanon day ay dili man makiglib-in ako. Mao nga akong pangbuwagan. Unsa sa? Ikaw din may buwag sa mga uyab nimong mga batanon, sir? Oy! Sidra. Ay. Zaman gusto kang musuros downtown? Ha? Kuyog ta? Makahimo mag-drive day. Kuyog ta day, ha? Ay, wala, sir. Maawa ko, sir. Ay, nagduster baya ko. Ay, okay mo na, Tanta na, kuyog ta day. Kuyog ta. Gusto ko nga malingaw. Kuyog ikos downtown day, ha? Di day, grabe yung imong pagka-paralyze, sir, no? Kay makahimo pa mang kag-drive sa imong auto. Oy, makalihok pag abtik-abtik pataoy ganahan lang ko nga muling ko anang akong wheelchair day. Kay doon naman sinaligid muram na sakyanan ba. Pero makalakaw ko hinay lang. Mutoskik pa man nining ako aday Sidra. Nga, uy. Kakuha pa man gani ko katol ko round day. Unsa? Hala, wala na mapiktahin imong pagkalalaki sa pagka-atake ni mo, sir. Ay, kun mo una. Uy, di ka day grabing imong kahimtang. Binako paralyzed na gyud kang. Wa na gyud ikabuga. Tinuod gyud day, sir, no, nga makahimo pa kag-drive. Oy, pero hinay na lang kung padagas auto day sa akong pag-drive ba. Pero babae nga batanon sama ni mo day Sidra. Ay pas-pas pa kayo ko mo drive, oy. Kusog pas lato. Kung ako mo drive, babae day. Sir, sadoy. Ingon na ba sila, sir, ay? Basta wa na ko na'y mahimo, istorya na lay daghan. Unya. Kung saman, isinga na to, ha? Ha? Ako ipamatuon ni mo nga kusog patas lato-lato kung mo drive, babae day. Kung saman. Nga, uy. Bitaw, narinig ko mo dyan. Kumidya, abin mo day. Ikaw kumidya lang ng ako, ha? Mga untas mall day, ha, Sidra? Busog na ka, Sir Alphon. Ano lang pagpunog order, sir, ay? Sige. Relax sa tas kadiyot ha din sa pagawa sa Sidra. Pagkauman, adto ta sa gidisplihan sa mga babae nga mga biste. Palitan ta ka day. Blouse, sayal. Usa pa to. Usa pa lang uban. Basta ayaw lang, sir. Uy, wala ba ko ikabayad kung palitan ko ninyo? Kasi man nagingon nga, pailis ko sa akong magastugot. Pulos na. Nga, duha ko mga anak taon dahil kalaki. Puna minyo, ako na lang ko'y mura ko sa ulitaw. Di na ko magastugasto. Dako dahil kaya ako pang pinsyon na tagbuwan dahil. Maura man na, Di na ko maato gasto dahil. Ang akong pinsyon, matagbuwan. Doa ba yung akong pensyon day? Magdawat ko kada buwan, ha? Ang ako o kang mami. Magdawat siya, day. Surviving spouse pension na, day. Tawagan na. Busa pa dyan ka. Ayaw pa kung naunyaw ilis o day Sidra. Hapit nun mo, Jismil, ang imong nabayad sa tanan imong ipamalit na ako, sir. Okay rin na, uy.
Naasay kang mama ni mo nga kuan diha akong pamalit. Pero malipas sa mama ni mo eh. Salamat jud kayo, sir, ha? Salamat jud kaayo, Sir Alphon. Gaan ang pagbati ko ninyong inahan o kanya. Kay mga buutan mo, busa. Ay, baliwala na ako kung pila ko magasto ninyo dahil sidra. Malipay gid ron si nanay, mami nga masayod nga imo kong ipamalitan, sir, mga gamit pang babae o hasta pod siya. Usbon ako, sir. Daghan gid kayong salamat, Sir Alphon. Wow, hala, kadaghan ko ining pamalit ni Monak og niapoy akong mga mahalon nga duster og blouse. Oh, Buutan kay siya, nay, uy. Amin ako, og paralyzed na yun siya totally. Dili man day, uy. Kay si pa man gani nag-drive siyang auto. Oo, uy. Og nak, kanang lain ang pagduda ko ining iyang gibuhat, nak. Ha? Unsa may imong pagduda, nay? Sidra anak, dako ang akong pagtuo nga kana si Sir Alphon dunay dako nga kaibog nimo. Nay, maming. Uy. Oh, Melvin. Kuratan man lang tani mo, uy. Makalit man kagbabag des agianan. Sige na taon day Sidra, oy. Sugtan ako day. Dugkay na kay ko nga nakagusto nimo. Ngon mas danay good nga binuang ra ko no ng imo nako. Palikiro ko no kay ka. Daghan ko no kag uyab. Mo na rason nga di ko ganahan mamisita nimo sa inyong bayo oy kay klaro na kayo nga dakong supaks nanay nimo nako nga magkauyab ta. Mao nga giatangan na lang ta kadinis daan. Day Suda. Sige na day. Melvin, imo man ang kikunita ng akong bukto. Sige na gud day, sugtan ako day. O sige, uyab na ta. Gisugot na ta ka. Yes! Kini turjak na ni. Bugaon ko ni Bayana. Uy. Imogit kong ipugusog na din his inyo. Imogit kong hilaptan. Pakasligit ko, ha? Kasal ba, Oroy? Sige na, magawas na rin ni Samo. Arita agis loyo, di ko gusto nga dunay masayod nga gidata ka din ni Samo. What's Tana na yun, Sidra. Pagkaslilagyo niya ko, Melvin. Sige na. Unsa? Excuse me, nabdos ka? O si Melvin ang amahan na imong ginabdos? Si Dot. Bida. Dili siya mga mahanan ni kay nagtuo man siya nga si Sir Alphon ng mahan ini. Kay suod man kay Ming duha. Ang na naunsaw na Melvin. Pamabdusan, makakatiguan tao na ng Sir Alphon. Ay, mga kahimo. Diskarte lang iyay. Aron yun makalipay siya ni mo. Mao na. Saba ka na si Dot, uy. Lagi. Makalipay ba? Kanang lipayin ko na pinagi sa kwarta. Pero anak din na nakahimo. Ustugit ka. Pero husto sab si nanay maming siyang pagduda. Nga igo na kong pinuangang Melvin. Nagmahigit ko. Nga nang nagpadakos na kong kasayang nga to niya sila. Si Dot. Ay, bibi. Gakos mo na rin. Magbilahan yun. Tika mo. Barkada rin ta. Maunay pag-aing noon dahil nga wahin na ang tanan. Way pagbasol nga mag-una. Dawata lang na ha? Nga mahimo kang inahanapan dili asawa. Nasayon ka man runta. Way gusto si Melvin mo. Pero tikangkang ka man. Na membro magas, ana. Gusto ko og ana. Ikaw rin yung mabasol ng tanan. Uy. Medyo naipit yung kuba. Unsa? Mao kada Sidra anak, daluoy kay kun ni Sir Alphon. Human siya masayod sa nahitabo in taon nimo. Ug do na kuno siya i-offer nimo aron masulbad ang imong problema. Sige nay, antuon ako si Sir Alphon sa ila. Antuon ako siya nay. Sir Alphon. Dahil Sidra. Ako ang magpakasal ni mo aron. Doon na mamahimong amahan na ng imong umaabot mong anak day. Kaya kung dili mo ako ikauwaw nga, mahimo mo sa kaban na nga usain taon kaidaran o medyo
magtangkihod na maggamay mula ka. Ang tinuod, sir. Nakadahay ko sa imong kabuutan. Gawang gali. Basta, sige, sir. Dili masagka di mo ikauwaw ang imong minyuan o sa kapobre raw kagikan. Ay, kaso na de, baka sa'yo ko niyo mo, Salvador del mundo ko, sa labing madaling panahon. Kabugdoan niya kayo. Kiluan. Agay po. Ay, gubos akong bread. Di kayo mangunay pag-ubay, di. Umalis ko gubo. Hindi ko makakuan ba, makaibig gamay ba? Hindi ko makakaliw talong. Ang pesa kong kamot eh, no? Gairi lang. Yun na tayo, sige. Nalamin na kayo, Day. Wala, Day. Hindi ko makatuo. Day. Bisag. Ang sabihin. Asa naman ni. Sige, atake na ka. High blood, pero ang imuha. Katuski ko ani. Pagit kayo taas. Taas, isag-isag ka ha. Uy, naripi. Iyakan ko ng imo, pe. Kini ang... Ay, kalame. Stop by, say hello. Huwag ko magmahay nga usa ka idara ng ako na panang. Happy kay ko upan niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bintor. Ginaingon, dili kita maayo mahilabot ka sa problema sa atong suod nga higala. Kay kita na noy masugamak og dakong problema. Mao kinahitapos ko kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. Dinhides ba si mo ganina sa ato pa? Oh, magpatabang kuno siya nimo. Ha? Bugan mo kuno siya siyang uyab. Gibugan sa Janice? Ngano gud? Ang buta niya ba yoy? Uy. Huwag mo ito ko isa niya, pero niya gibawagan. Kaluoy na nang paminaon by si Mod. Kalain sa gud niya by si Mod. Si Mo? Si Mo. Malipad ko eh. Buwagan lang kaniya? Nga, wag kay sa? Miga manggungualan niya bay. Ang nasabi nga di ko niya buwagan kay mahal na ko siya. Mamatay ko kung di ko niya balikan bay. Oo, by si Mod. By si Mod. Karong gabi eh. Ato na ko siya sila. Ako siya pagisultihan. Ay, dili na lagi ko anak niya, uy. Bati na siyang pagkauyab. Sa lagi ka bati niya, Janice? Naigugmam siya ni mo. Naibawbit ako naigugma siya nako. Pero bati siya, wa siya ayo. Ano man lagi, day? Unsa may nagabati niya? Ha? Unsa? Unsa? Mo lagi bay. Kana naging mag-6 me bay. Masuko siya nga di ko musugot og ribansin. Pastilan sa nimo ibay si Mod. Si Mo? Si Mo. Mao na rason nga di na siganahan nimo. Ikaw ang sagod. Nakauyab ka ba og mahilig og sex? Tumadli siya siyang gusto. Ambot pa siya kuha ba yoy? Hindi humang sa karawon. Matay man? Ang imo bay di mamatay? Hindi ay. Uy. Ha? Dili. Kita ko be. Naon sa ka man ikaw ikay mo patay? Kana gini mag-6 me sa akong uyabay? Kakuha mo kong nga 5 crown? Unsay abot kong kapito. Uy. Ihayoy mo ba yoy? Ano man? May gini gusto ni Janice ba yay? Kanang makakuha mi og kadaghan. Pero di man gyud ko makahimo ano eh. Ay, may. Aron magkakuha ka kadaghan. Kaon pirmi og bakasi. O iho. Unya pasingot pirmi. Pasingot lang, sige ko pasingot oy. Kada adlaw ba ako muluwa og volleyball og basketball. Mo ba? Oo. Kuan. Ang pagkaog bakasi og iho, mauli kuwang nimo. Oh, sige bay. Gikan karon. Kaon ako bakasi og iho. Uy.
Mao ba, Cindy? Oy, dong, uy. Kung ako ba'y nakauyab ng Simon, na, buwagan sa nako na siya, uy. Kay kapati sa nang usa ka round rin makuha, uy. Ang gabi ha. Di jud mabuhi og maunay ako mabana. Makapangabit gid ko ana. Grabing rason na, ligunag rason. Maako siyang kitabagan lagi nga, mukha siya bakasi og iho. Pasalamat jud taon ko nga ikaw ang akong nabana. Aw, nauyab pa day, uy. Makuha og makadaghan dong. Busa di nagita ka buhian pa dong. Ako bakasi, tinibuok pangkanon ko bakasi. Yasta iho, tibuok. Ali dong li, riban sinta. Tukar na sa balik akong Canada. Ang bitaw, ako pila ko sa angko. Dili na, riban sinta. Uy. Unsa? Si Simo pa gida sa ospital? O lagi. Daghan pa ganit tong tao ron sa ila. Nga naman. Nakita nila sa kwarto nga nagbitay o naghigot sa liog sa iyang PC. Ay, napali. Ang PC, higot siyang liog mo itong nagbitay. May gani kay buhi pa. Pero lagom na, eh. Waka to matiwas taon pag-abot sa ospital. Puwerte ba kung nung lagoma na? Nga nung nabuhi man taon? Nabuhi man taon. Nga nung naghikog man taon? Unsa may, nga nung, unsa may magpagkamatay man siya? Tungkol lang siyang uyab nga, gibuhagan siya, maghikog siya? Dili ko siguro makadawat siya nga buwagan siya itong Janice. Mahal yung kayo ito niya bayan siguro. Janice, uy. Kung tinuod siya nagugmang bay si mo, balag. Di ni kakuha kadaghan kung mag-sex sila. Yan lang ni Sabdon. Bitaw, no? Dong, abini mo. Tunay mga babae nga hilig kayo anang kanang ana-ana do ba? Uy. Nahihilig kayo ng butanga. O kana, mao ang uyab ni Simo. Ligod ginong rasuna. Ligod. Pantog ospital, ha? Asa mo ospital lagi daas ba Simo? Ha? Pa? Sana. Anong ila pa ba kong giluwas? Bitaw. Gusto na kong mamatay, may mentor. Ang sayop gid sila. Nagiluwas pa ka. Pero ay pag-ingon na, di mahina. Mahal na ko siya, bay. Hindi ko makadawat ka. Yakong biyaan. Na, di ka bakasi og iho. Bakasi tibuok kan tang iho. Tibuok kan wag isam, wag magsilbi. May ipik ba yun? Uy. Yapin yung maganda kong kao ng tae sa iyo. Wag yung ipik. Nindot. Basta ibagasi, wag yapon. Nindot. Paita siya ng imo. Anong luya mo ng imo? Inis lang ta, baby. Unsa? Ako ng imo. Imo ning ako. Nindot gid. Mahimo mo ko. Ano unsam to, boy? Sige na, bay. Bay no. Atong pasultihan ako sa Janice, ha? Ako siyang yun nga, balikan ka niya, ha? Salamat daan, Maya. Ang yuataw siya. Hindi ko. Balikan magpakamatay ko ngayon mo. Anak yun. Paligis ko na kontrak. Anak! Sigurado na na. Karon dayon. Adon ako sa Janice sa ila. Magkikita ko niya karon dayon. Uy. Medyo naipit yung kumba. Wala ko sa Janice. Bidas niya babayana eh. Di mamaluis kong amigo. Di ko gusto mamatay si Simo. Naluoy ko niya. Buutan naman ang amigo na ko. Di mamatay. Tungkol sa babae. Di mahimo na. Doon lang ko silang Janice. Matag niya siya da. Naibaw na ba kasi nga tuwas ospital si Simo? Uy, ang saron. Ang gate eh, niabli. Murang magmabungkag, sekundan niabli gamay pultahan eh. Uy! Dali, Bentor. Dayon diri sa sud. Uy, hala. Nagpantis ka nag-brother, Janice. Uy. Uy, kay alimuot manggod. Nakita taman ka sa bintana sa taas, good nga nagpaingon din he. Mo ba? Mao nga, nanaog dayon ko din sa ubos. Bugduwas, ato bangan niya eh. Lami, pamanis kong uyap. Lamian ni Janice. Dali na, uy. Suot na diri, Bentor. Oo, mo dayon ko kay. Importante ka kung tuyo ni mo.
Ay, gihubo. Naghubo kasi yung panti ubra. Magli nakadaot ng buwanan. Nakadungog ako kong tabi. Tapos ka og lahutay sa sex. Busa tagpawa ko karon dito. Ay, laim kong tuyo. Laim kong tuyo din. Di humuta. Luya ako sa sex, Victor. Akong gani. Kawa ko. Pero dili ko makabangon sa kaluya. Rahe. Akong gani kay Maribel. Ubuot mo ka sa SB. Sabot ka. Ang imong brief sad. Wow. Katuskig. Kung magkasultes kong tuyo kay gilayog man kong Janice. May naitabo gid namo. Og naluya gid siya. 8 karawon gyud mo nakuha. Pero ikasi amo na lupog na ko. Angin na gawas. Kusan ko Kung may turjaks kong asawa. Kubsan lay ko. Hangin na lang may gawas. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edgar. Ginaingon, kung doon ka na babae nga gihigugma o gimahal, ayaw na paglingi og dayon babae. Aron dili ka masugamag o magbasol ko lahian. Mao kini nitabos ko ginabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mamisita ka na sa balik ni atong Belen, Edgar, ha? Nga hangbay raman ka gibasted atong bayana. Nga pa, di magiging ko mahimutang kung di ako siya mauyab. Dako kay ko gusto niya pa Niya ka tong Arlen. Uyab naman ka mo ato. Oo, uyab may pero amo ko gusto niya. Dako siya gusto nako. Dako ako gusto niya. Butong ako siya gipauyaban kay siya may siya pagkita gusto. Para lang doon na tay kahumulan ba. Kung muto ka itong gana. Pero si Bilin pa. Siya gipangandoy ako nga mahimo na kong hinigugma. Siya gyud pautik. Sige na taon day Bilin. Sugtan na taon ko day. Mahadlok lagi ko nga manguyab, Edgar. Dili ko gusto nga maparihas duhan ako ka magguwa nga babae. Nga nakabana sila og mga lalaki nga nangabit kay wa matagbaw sila asawa. Day Bilin, kung ako imo mabad na day isa adi ko nimo. Dili nagkakumuling ipagday babae. Ikaw rin kay kumahalon o gigugmaon ay. Nagsulti ka ba sa tinuod, Edgar? Di asin mo ko Palikiro na ba kay kagnaw? Sige ko. Tanaw na ko nimo no, murag daghan man kag nahilabta ng babae. Sabo Pastos mo na una Virgin pa taon ko Wa pa ko kasuway nga nagkakuan kong babae. Wa pa magiging ko kasuway how. Di sige na taon day. Sugtan ako day. O sige. Basta ayaw gid pangita og lain ha. Oo day. Dili lagi. Ipanumpa ko na. O sige. Gisugot ati ka. Yay! Dawat ko na ang imong Salamat kayo Bilin. Salamat kayo. Edgar, uy. Ni alagi ni hunong ang taksi tungod aning motel. Oh, manood mo tadi ha. Ay, uyab na gud ta. Edgar, mahadlok man ko, uy. Ay, Ayaw lang, be, please. Inarantisan ni mo Ay, kadlo. Mahal ko tika. Mahal tika. Busa, ay pagdaduha pagtugyan sa imong lawas din ako. Itugyan ako imong kaputli. Uy. Ako na gini. Ikanta yung tanawon. Mura magbunga. Lami agihag ka ni mo. Edgar, kikaano. Bungas buyo ba? Edgar, wa para ba ta makasal? Ikaw ba ka pakasal lagi ka? Kalami ni mura bungas buyo. Hindi na magwanta. Ako po na ko akong brief ha. Po na ko. Uy, hala. Kada ko og kataas ana, uy. Ha? Edgar, dili na marang sa ako, uy. Sa pong ilang baba, di mo ba si gawas na hindi ko? Sa pong ilang baba, hindi. Ayun na to. Kada. Kasakitan na. Edgar! Ikaw lang ang bawat pangin ko. Imo gyud kong gikuanda. Agay. Gilang. Sakita gyud, uy. Maglisod ko og barog. Ay, lagbarog. Uy. Ay, lagbarog. Diyan ka. Hanam gina.
Basta primero sakit man gid na. Ngul-ngula gyud uy. Edgar, hapdos kayo. Sakit. Sige lang, sayo na na. Ano mawa ng kasakit ug hapdos. Usban ta na. Basta balik. Usban di ka. Mawa day ang sakit ko uspan. Mawa, oy. Ali, be. Usban Sure di ka. Be. Mawa lagi. Gad lagi na. Be, pastar be. Usban di ka, be. Sige, sige. Usbi ko rin mawa ang sakit. Usbi ko, Edgar. Okay. Ingon ka mawa ang sakit. Wala eh. Misamot malagi nga imong giusban. Wala eh. Ang gilang agakon na gani. At na, manggawas na ta din sa hotel. Ano na eh. Sige, sige, be. Aga ka ko. Aga ka ko dong, Edgar. Ba, nakuha ni mong pagkababae ni Belindo. Oo pa, oy. Very good. Paksit na. Very good. Lamat pa. Very good. Uy. Takiang na gud pa. Mo ba? Takiang na. Takiang. Karon nakuha na nimo siya. Unsay plano nimo? Siya akong pakaslan pa. Magtigom sa ko para sa among kasal. Sige, sige. Mutabang ko gastos imong kasaldo. Pag minyo na mo kay husto na mo sila para makakita pud kog apo. Yamat ragaw, Edgar. Kan lagi si Billy ng imong pangasawon? Oga boy. Mahal kini ko siya. Dugay ko nag-antos ng bayana. Sige ko panguyab. Dugay kini sugutan ko. Siya nang babae nga akong gipangitagaw. Babae nga dili humog kog ilong. Sa ato pagaw, virgin ko din siya man nakuha. Oo. Ako nakabungkag sa baing amboy. Uy. Nahala. Magminyo ka naman gyud ka ha. Doon na ba ko'y babae ka gustong makikila-ila ni mo da? Ako ipila-ila ni mo? Ha? Kutong akong kauban sa trabaho ba? Kato dito sa inyo pag birthday ni mo? Dako para pa to. Sige, sige. Saswap ko maminyo. Sige. Timo-timo kasi kong lain. Sige, gawa. Ipailaila ko na. Ipailaila ko dyan sa personal. Ba? Sige. Gisugot na ta ka, Edgar. Salamat, Edna. Kay, wa ko doon pantusa. Kinida magkatimo-timo ko ron. Basta wa man ka kay laing uyab. Wa ko lang uyab. Ikaw ra, Edna. Salamat kayo kong gisugot. Kining ugma, di ba? Manorita. Domingo man ugma. Manorita, Edna. Ha? Magdehita. Uyab sa agay. Hindi naman kaya agay. Hindi mo agay. Apit ko. Mabdus ka? Oo. Og ikaw ang amahan. Og ayaw yun kong likay, ha? Doon na rin nagsulti na ko nga may lain kang uyab. Imo gani kong likayan. Yun tagit ka. Kita ka ini? Uy, pistola. Pistola. Ya. Idap, watang ko gusto ni mo, day. Timo rin ako diyan ni mo. Pero ang ako uyab mo si Bilin, siya may kong gigugma. Siya din na. Maluwi ka, magbuwag ta, din na. Uy. Tungod sa kong kahadlong kapatyon ko ni Edna, napugos ko pagpagkasal niya. Tao ni Bilin, babae mo'y tinulad kong gimahal o gigugma. Nagkasal ko sa babae, ngawa ko'y gugma, bisan gamay. Uy. Medyo naipit yung kumba. Mga ito mga listeners, no, atong Palamay Drama Compilation Part 40. No? O gusbo na ko, salamat kayo, Oscar, sa imong pagpaminaw. Gusbo na ko. Daghang kay salamat mga listeners, no, sa inyong pagsunod sa atong drama o atang-atangi atong Part 41. Daghang kay salamat mga listeners.